balaan nga kasulatan. Muna nga ikang maggustuhan dapat unahon nato pagpangita. Versikulo 2. Dito sa langit ang Dios nagtanaw sa mga tao sa ligan sa atong pagtuo. Sa kapaan atong paglantaw di ay diha lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Dili lamang kuno sumala pa sa Biblia, gihatagan kamo sa preview, dili lang kaigo ra tag motuo kang Kristo. Buhi naa sa kamot si Ginoo, siya nagawid niini, no? Siya nagawid. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Pahimuot kaniya, mao ni ang gikalipay sa Dios nga kanunay kang matutuban niya ang atong pagsimba diha sa hangtod-hangtod. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mo nagisaysay sa Biblia nga unahon nato pagpangita ang Dios tungod kay gusto sa Salmista David, ang imong gikinahanglan mao ang matinud-anon nga panginabuhi unsa may panginabuhi nga naa sa atong kamot karon naa nato kana gihatag sa Dios para mabuhi ta. Sumala pa sa Biblia migsuot. Apa ang tao nagtigom og salapi kasing ang inyong pagpangita kanako. Kaplagan day nato ang Dios, no? Sa diha nga kinasing-kasing ang ato. Isusi ko ang silingan apan wala dito ang Dios. Inahan. Muna kitang taon na ay nagbuhat na to, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna nga sa akong gibasa, ang Dios mao'y tinugdan ni anang tanan, no? Muna giingon sa Ginoo, ang Dios mao'y nagtudlo kanila unsa may mga panginabuhi. Kitang mga tao migsoon, ang kinabuhi nato naa sa kamot sa Dios. Unahon nato ang gingharian sa Dios, no? Ingon kini sa King James, kini sa itong nga Biblia. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ginoo sa kaluwasan ang nga bisan patuod babot ang mga panahon dili mo na to malikayan mga kaigsunan mga hadlok ta nasabot para nga naay imong ika inom-inom maka sustenir